sa Pilipinas, makita ninyo karon sa inyong atubang. Ugusan niini ang Fort San Pedro nga makita ninyo sa Cebu City. Dali na mo! Ang lalawigan sa Subo, usa sa mga lugar sa Pilipinas, diin makita ang mga karaan nga edipisyo gitukod sa mga Kastila. Ug usa sa mga suking historical site nga duawon sa mga turista diri sa Subo, mao ang Fort San Pedro. Ang Fort San Pedro ang pinakagamay ug ang pinakakaraang mog sa Pilipinas. Gitukod ni adtong 1565 sa pasimuna ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang Fort San Pedro gipangalan gikan sa barko nga gisakyan ni Legazpi paingon diri sa Pilipinas. Gituohang mga troso ang unang gigamit sa paghimo niini. Hangtod gipulihan kini og mga bato aron mas lig-on. Ang Fort San Pedro easy protection sa mga Espanyol, batok sa mga mokalabang mga lumad ug batok sa mga Moro nga mga pirata. Triangulo ang porma sa Fort San Pedro. "20 feet ang katason sa pader niini og 8 feet ang kalapdon. Niya kini tulo ka mga tore nga 30 feet ang gitas-on. Makita ang maanindot nga mga tanom nga mipalibot sa tulo ka building sulod sa fort. Ang tulo ka buildings mao ang una, ang Vivienda del Teniente. Dali, tan-aw nato ang sulod. Ang ikaduha, ang Cuerpo de Guardia. Ug ang ikatulo, mao ang Alamazores del Rivera. Gisugdan og pag-ayo ang Fort San Pedro mga tuig 1968. Sama kay naguba kini panahon sa mga Amerikano ug Hapon niadtong panahon sa gubat. Busa kung kamo mga turista nga wala pa nakalaag diri, sorry na mo, pag selfie na sa Fort San Pedro. So